Kalagot na lang jud kaayo. Mga libakira jud kayo mo. Mura jud mo mga perfect. Kalagot na lang jud. Para makadungog kag istorya nga. Ay, ambot maka-stress dadi. Mga libakira kini mo mga silingan. Murag mga kinsa lagi. Sabi na lang, nakado ng patuli lagi. Dako na po na Kita mo silingan. Gagot ka. ayun lagi na patuli ko. Dako, ikaw rin masakitan na. Sagdiin na lang guna sila. Good. Oh, dili patulan. Kay para mo gara. Ano, nabikil mo. Unsa na po dahil lagi ko. Anday, ayun lang. Ay, ginuo ko. Malamang masakitan mo ba? Unsa na po dahil lagi. Ano ganito dahil? Ano? Yung anak ko ka-affected. Unsa dahil lagi. Ano, hindi mo sila nga. Gwapo daw ka. Oh, ano makuan mo ka anak nga. Ako, gwapo man day ko. Di dapat malipay ka. Hindi ka balok ang dili tinog. Kala ko ikaw ay